lang sa panahon ng latest news. Diyan sa linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlaw nga Miyerkules. Maayong adlaw Miyerkules usab, Sir Ariel ug sa mga suki paminaw ug mo nitong latest weather update sa mosunod nga 24 oras. Aduna tay gimonitor nga low pressure area nga naana ni sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Sa ato ang latest na data so alas 3 sa kadlawon ang sentro sa LPA na matang ni diha sa kadagatan sa may 755 kilometers silangan nga bahin ni sa Davao City. Kiningtan nga low pressure area adunay taas nga tsansa na nga mahimong bagyo sud sa 24 oras. Kung mahimo mang bagyo tawag sa local name nga si Bagyong Ada, pinakaunang bagyo karong tuiga 2026. Og iyang general movement sa maong weather system is generally northwestward direction. So in the next 3 days is anamanam magkadul ni diha sa silangan nga bahin sa Visayas o silangan nga bahin diha sa Southern Luzon. Labing duol ni diri sa diri sa Kabisayaan sa adlawng Biyernes o sa adlawng Sabado. Sa adlawng Domingo, most probably nanani sa may silangan nga bahin sa Central Luzon area o recurving o paliko na ning iyahang general movement papalayo sa Mama balik ni diha sa may dagat Pasipiko. O by this time by Sunday adlong Domingo makapabot na ta aning improved weather condition tungod kay medyo layo na ning sentro sa maong weather system. Mong continuous monitoring ta nisgutan nga low pressure area nga dunay taas nga tsansa nga mamahimong bagyo. So ato ang mga scenarios ani most probably magpadula niyang sentro diha sa silangan nga bahin sa ato ang nasod. So but tungod kay napatay mga uncertainties medyo layo pa ni sakitan posible paghapon ang significant changes aning movement o track sa maong weather system. Mao ning continuous monitoring ta aning ato ang updates diri sa ato ang buhatan. Kung mahimo mang bagyo ni dayon po ta magpagawas ta og tropical cyclone bulletin. Sa limbahin aside aning nisgutan nga LPA amihan o northeast monsoon may padayon nakaapekto sab diha sa amihanan nga bahin sa Luzon. Mungsod sa 24 oras ang silangan nga bahin sa Visayas o Eastern Visayas ang makasanati na karong adlaw aning pagkamanag-umon sa kalangitan o taas nga tsansa sa mga katag-katag na mga paglan, mga pagpanugdog kilat dala sa trough sa maong LPA. Samtang ang nabilimbahin sa Kabisayaan, lakip ng probinsya sa Sugbo, doon nata padayon gyud ta makasanati aning generally fair weather condition, maayong tempo sa panahon masinati, gawas lang gihapon aning mga pipila, mga patak-patak kung dili lang magdugay na mapagulan dala sa localized thunderstorms. So far karong mga orasa linaw wala tayong nakita na mapagulan sa bisan sang bahin diri sa Central Visayas. Sa mga adlaw aning Biyernes ito na sa Sabado labing duol ni sa ato most probably ang trough o hinungaw sa maong maning weather system ay makahatag natog mga pagulan-ulan aning mga adlaw aduna tay katag-katag nga okasyon hinay ito sa kasarangan ug okasyon nga kusog na mga pagulan maong padanya puntang magbantay usab sa mga possible issuance of mga rainfall advisories or rainfall warnings. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan diri sa Central Visayas makasanati gapunta ning hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa amin ang silangan ngadto na sa amihanan ug atong kadagatan magpabiling malinawon o dunay gagmay ngadto na sa kasarangan nga mga pagbalod wala tay giisa nga gale warnings. Sa Cebu atong dagat mo taob ni sa alas 7:34 sa gabi nagilawmon nga 1.2 meters ug mohuna sa alas 4:12 ugma sa buntag nga nagimabon nga negative 0.03 meters. Atong temperatura 25 to 30 degrees Celsius watong haring adlaw musubang ni 6 minutos pasado alas 6 sa buntag. Ug matong latest inidili sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas do Este, Joseph Merlas, maayong buntag. Sir Joseph, Yes sir. karong adlaw sa adlong Miyerkules, naay posible nga mo uwan ni siya karong hapon. Sa ato ang forecast tungod kay mga localized thunderstorms na ato Sir Ariel no nakita na to posible nagyapon tay chances of mga localized thunderstorms or passing rains sa hapon o sa gabi. But kita na to na medyo dili kayo pa taas nga tsansa ani mga pag-ulan-ulan
kung naman very isolated cases so far medyo natay may drier air diri sa tua pa karon hinungdan nga medyo ubos-ubos ang tsansa sa mga pagulan gani karong oras medyo linaw pa Sir Ariel o tayo nakita na pagulan sa bisan nasang bahin sa ato ang nasod so diri sa Central Visayas so medyo ubos na tsansa kanang adlaw pero kung naman very isolated cases dala gyapon sa localized thunderstorms itong mga pagulan na to most probably sugod na ni ugma sa hapon ngadto na sa Biyernes ug sa adlawng Sabado ang kining mga pagulan dala sa trough hinungaw sa maong bagyo so far ang trough sa maong weather system nga LPA nga taas nga chance sa mga imong bagyo karon ang kining trough sa maong LPA is more affecting lang pa karon diri sa may silangan nga bahin sa atong nasod sa Visayas ug diri sa may silangan nga bahin sa Mindanao. Kay kanang umabot nga ugmang adlaw do na may pahigan nga walk with Mary ugma sa kadlawon. Yes. So far noon fair weather gyapon ato masanati ugmang adlaw no. So ato mapuglan taas nga posibilidad ani gyapon sa may hapon ngadto na sa gabi. So sa buntag o sa kadlawon medyo ubos gyapon ang tsansa pero kung naaman posibleng matunda na tao dili no kaya medyo iso di forecast especially if mga localized gyud na mga pagulan Sir Ariel makita na to pinagi sa to ang radar within 1 to 2 hours mapwede na to siya makitaan so continuous monitoring ta ani nga to ang mga thunderstorm advisories nga gitawag na to gamit na to ato ang kimanan sa radar. So posible kining adlawng Biyernes o adlawng Sabado kay kining sa Sabado sir mao ni ang ipahigyon nga pluvial position sa atong balang bata nga si Senyor Santo Niño. So tungod most probably aning Sabado tungod gyapon aning trough no aning maong weather system most probably madagumon ato ang kalangitan medyo cloudy ta aning adlaw sa Ariel og natay mga hinay nga to sa kasarangan no na mga possible na mga pag-ulan-ulan so muna ang ibantayanan nya inon ato sa atong hangin usab ang especially Biyernes ngadto na sa Sabado more on kasarangan no moderate nya na okasyon gihapon aning pagka na occasionally gustiness especially diri sa Central Visayas especially diri sa may amenan nga bahin kay manay medyo dul-dul diri sa may Eastern Visayas area din mas dul-dul usab aning possible bagyo so mo ni ato ang batayanan usab no ani mga adlaw especially natay mga fluvial parade na ipahigayon Kalong adlong Sabado. Okay. So salamat mo Sir Joseph sa atong panahon sa mga pamukaw sa sayos kabuntagon. Kuhay sa pen usab maayong buntag sa tanan. Okay, good morning. Inyo gadabate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Pinagi ni Sir Joseph Marlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Miyerkules pitsa 14 bulan sa Enero tuig 2026. Salamat kayo ni Sir Joseph Marlas ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan.